Sa ako ka probinsyano ning syudad nanimpala nangita og trabaho basin in town og mo asinso apan bisag kung saon igo radyong makakao kaunom sa usa ka adlaw magsudan lamang og hamon dili ko igsapayan pag BIBI sa uban matag adlaw naning kamot kay lagi kabus lamang kayod buntag udto hapon malipayon lang gihapon mupahuway mupakiyom magtuplok-tuplok sa cellphone wa ko'y dolyaris wa ko'y milyones bugtong bahandi gugma sa akong misis wa ko'y kangko wa ko'y jamon way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo ano lang yung taan ni nakakuan nakasayod sukat-sukat ka ni Anto wag yun minadunggan nga nagisugtong siya about sa ato pa diya iya lagi sa dugayng panahon iya lagi diya ning gitago ning maong inanyo nga miserable nga kinabuhi ni may lain pa so kahibaw pa lang ko nga si Siano mao si Miss China agoy nakakwarta naglimpak-limpak na akong kwarta ron kay huy nagpakuntis ba yato nagpakuntis ba yato ha nga kinsay kuan kisay makakita ni Miss China kasi nakadaog na itong contest walay nakadaog kay puro mga pikig na ang way nakasuon ni Miss China. Oh. Kung panalitan, kung ikay Miss China, o saan man mo? Si Miss China, dili hagip utog naong sama ani. Oh. Dili po parihan ninyo nga mura mo gunsay. O dili po parihan nga naingulag duranta nga wa bubuhi. Ayos. May panduranta na bubuhan pa, pero kani sige lang LDR. Sige lang kayo bubuhan na sa LDR ba? Ha? Sa LDR. Long distance relationship. Mau ba? Sige, kanang maghuwat lang mi diri. Sige, bay. Uy, saan mo dia? Ha? Uy, ka sa muluyo, uy. Kanang ko kay ang commercial. Kanang kuan ba? Kanang si Big Boss ug si Shano tuaro sila sa may clinic. Oy, klaro na kayo sila. Klaro na kayo. Kami na diri. Magpa-DNA test to sila. Ayun na diri halagi. Oy, klaro na kayo magpa-DNA test to sila. Magpaunsa? DNA test. DNA test? Klaro na kayo. Wa mo kay mo kanang DNA test ang meaning na di na ako. Ayaw masanay nana para may bawaan gid ang tanan. Mao ang meaning. Correct. Pero tesa. Esa. Hilom siya. Pastoryasa. Hilom siya ba? Pastoryasa ko. Pero na ako hindi akong pangutana. Kay actually, si Shano day, mao di si Miss China. So it means, usa mo tong gisaan ni Big Boss, kinsay makadawa sa dakong kwan, kantidad. Kuyaw di ay og madato sinika. Bitaw. Kisa may madato, sinika o ang magkapunit ni... Oy, paminaw! Saban! Kami mo'y madato, kami mo'y dato kay. Kami may nakakaunag kita picture. Uma. So sa di ay single ni? Hoy, timsa. Isgot mo dato ba? Wa may mo kibaw piling katidara ng yung masapi ana. Pila man katidara na? 1 million! 1 million! Hoy, paminaw ragod. Gikuntis na ba yan ato mga niaging mga buwan? Yung wala ba dyan mananaog? Naka-appeal kita ana, di ba? Umo, Naka-apili mo day. Hoy, kato pagkuntis ana, walay ni daog kay puro mga pikig mga naog. Ya, anawas ang sa do. nya kami may nakakita sa ebidensya. Kami may nakakita. Ebidensya ra. Pero wala gid na makita. May klaro. Nami. Paminaw kuno mo kung magstorya mo ba di maklaro sayang kaayo. Saban. Ang yung dialog.
Di mo magtungan. Oh, Mura may na mutan mo nagnaila pa man tanata sa merkado oy. Hinay-hinay lang sa istorya. Individual. Dili magtungan. Mura man mo nang lumbay tao. Uy, ay mo. Pamilya mo nasuko na sila dilima. Ay, siyempre, magkalidadis good ni. O kasi mag-istorya na mo, kay kwarta na niya ang gihisgutan. 1 million. 1 million! 1 million, 1 million. Di. Okay ra ka di? Ikaw no, ako lagi bantayan nimo. Ya okay ra dong. Nga nang okay good nga. Ikaw murdi man ka okay og silang mami tanawa og si ate. Wa mo lagi mo nang tingog. Kuan mong god ka na. Basta okay na dong. Sabta sa meron ha. Okay ra kay pero. Okay ra ni. Pero sa akong panon na lagi murag dili lagi okay silang mami og si daddy. Ay, mami og si daddy, si mami og si ate. Pasensya na ka ha. Karon magud ang DNA test ni ate nimo. Ah, Pakoy jamo Way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo Pakoy jamo Way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo Sabot man kag DNA test no. nya, te. Kung ikaw jud ang anak ni Sir Philip, te. Mukuyog ka ni Sir Philip. Dili ka magyahan din eh. Di ko kayo mumugyan nito. Naka. Ako lang ba ba? Pero Mel, hindi na siguro na to. Ang iyon si Mas Philip no? Nga kasi tinuod ang DNA test sa amahan. Sinika ba? Pwede siguro atong ang iyon nga kanang iya niya. Aris ato ba? Tabok-tabok na lang ang ta. Hindi mo na masagot ang makuyo ko wala ka tanak ang bawo niya. Si Boss Philip ba ya? Puntahan kayo na. Ano gamito niya iyang kwarta para makuha jud kaniya, madala jud kaniya sa hindi mo gugun niya habiya. Mo lang yung kadukan dito. Na ayaw ginagain ka. Inumi nga Nya, ni mama ni mo. Sa datong buwan kung wala na sa ate. Nak ayaw ko yun ha. Ang iyon mo na ko si Kuan, Boss Philip nga. Kuan. Isag Yun lang nato na ba? Puli-puli lang ba? Ayaw, mayroon nito. Hindi ko ganun ko kuyo niya. mo man ang amahan. Kung sa tinuod lang. Nung maabot ron ang DNA mo kung isay Asan na? Mas ako madyo siya kapungod ni mo. Iyaha dyan kang anak. Ba? basta naka ayaw gini ka rin kinak. Kasi muling Diyos ko na. Wala na yung makuyog ako. Saan na lang. Namahin mo na. Ginamahin mo ninyo kasi yan akin ni mo murag nakanyo eh. Kung paan lagi sa madyo kaya resulta. So kung hindi mo ganyan na lang kasi layo pa. Oo, patakan ba yan na? Pag isutag apa sa birama layo na ba to? Sa English ba? Naara ba na ilang balay dito? Pagdali na mo, uy! Kalagalang kayo ba nyo diha? Kanya sa mga kay nagkuhan pa ko, nagpulpos pa ko ma, nanguhan pa ko, naglipsik pa ko ma. Nanatlan pa ko ma. Pagdali! Alo, kalagay lang kayo. Mas maayo na kita, mag-una-una nga to para makaibaw tag unsa gyud resulta na unsa.
man. Kanang initis ka lang may man mo. Alam mo Kami minahuman, mami. O kasi tumino Hoy, mo. hoy, hoy, Tara, hoy, tara, tara. hoy! Asa mo padung? Naami atoon. Asa mi atoon to gaya sa niya. Ngano man na? Di tara sa kay. Padula na pinali wala ko kabawas. Bawas sa kunya. Kanang namin tara atoon. Hoy, Uy, time pa! Gigutom ko kisa may musukan ako! gigutom ka. Ato rito. Serve yourself kanami atoon. Bitaw. Tara. Oh, pangailangan mo tara. Hoy! Paray dagway ni mo, nakikaligo si itlog! Maligo sa ako, madali. Odi, ato ka dito eh. Ato ko kuyo ka ni mama. Maligo sa ako. Kuyo ka ni Paray mama. dagway ni mo! Maapas ako. Ayo ka pa kuyo ka si mama. Nagkato lang na mo dagway! Esa, ang pa nagdali mami ba kay ano? Mao na ri resulta sa DNA ron. Ato mi lang ni Shano. Ha, ala ka ha kuyo gina na si Kuan, Rabia kay ano. Tay penali naman. Nama jud sige to kuha na to itlog ta. Lakaw! Uy, usa, nagkato lang. Trilinga, oy, doon ka sa hara. Unsa man? Katong mo trilinga ba? Tinawon na trilinga ni no? Unsa ka resulta sa DNA test lang sa ano no? Mo. Ano ni mo? I think, dili din ang kuhan ka siya. Ako ha, maski sa ko, dili. Hoy, para madali tanong magpustaan na ita. Yes, pidot. Unsan, pustahan ita, laptikan nila, laptikan eh. Tikanay bubuay. Ay, susukoy. Ano ba? Unsan? Bubuay lamaw. Basta ko ah. Positive yes. Oh, ma ko, basta dili. Di Kami ha, Joha, di ha. Oh, sige. Eh. Unsan man? Pustahan eh. Pusanay. Laptik, pero huwag mo kay kwarta eh. Laptikanay. Ako na laptik bi. Dako ama ka. Uy, ayaw sa. Ayaw. Siyempre ba? Oh. Hoy, maglaro mo ha, basta mo ta. Oh. Ay, birthday mo, pidot. Birthday ni mo, Ron. Birthday pidot. Oh, Ano din? Di Chilonyo. Ano din? Lita na doon eh. Hoy, dad, ay ha. Sa mga to. Okay. Si Kongyo. Si Kongyo, ako may ko. lipat bangkay. Si ano, walang DNA result. Basta ako positive, pulila ko. Ako ang paminaw. Pakoy jamo Way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo Pakoy jamo Way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo Ako sa ako lang side. Dili na mao kay ang anak eh. Basta ako dili. Hoy, ayaw. Birthday ni mapaglipay. Na, pero balik na istorya. Balik enjoy ito. Balik na istorya. Back to topic. Basta, mao na to ha. Oh. Ato ang gusto. Ako ang basta mo. Kasi kuan, positive lang result ha. Basta dili lagi ko. Oh, lagi. Ay, siguro. Nya, saan naman yun? Lo. Saman, Uy! Hi. Welcome. Miss A! Timpa. Kanang, laro kayo no? Asa mo pa yung at tumilang sa ano no? Nga lang kay mga tumi, ang sabi problema. Kaya kibaw ko mga tumito para makichismis lang sa Oo. pilis mo na. Dili sa ka magingon ana nga abi kay mo adto mi lang siya no makichismis na lang mi. Ang amo nga mo suporta mi ni siya no. Oo mo ba? Kunya labaw pa ana. Gusto mi mahibaw. O kung sa'y resulta sa DNA test. Nataganan jud nila. Ubay ba na lang ninyo? Ikaw mo ba? Pagkurat pag yun mo no, mga parehara tayo nagpadungan. Mao na. Ito kasi sinahod ba ni nila? Uy, Una. wando man di ay mo. Sitago-taguan pa mamin ninyo. Ano? Tesa. Kinsa imo aning iro? Imo Oo, na ako imo na. na baligay. Oo. Ah. Nya, saman, pili mo uban lang ninyo Miss A. Uban na. Uban na may bawo mi ba? Ugon sa mga So resort. kamo mo'y makichismis, dili kami. Kay kami, gaan naman mo yung nagplano nga mo adto mi dito sa ng bahay ni Shano. Kamu, di mo mag-chismis kay chismosa mo daan. Kami mag-chismis ba? Oh, tara, mo uban lang ninyo sige. Hindi na pa dali kay init ka ayo. Oy, kamoy pliti ha, kamoy pliti ha. Ayo. Maglakaw ra ta. Ala ko ay. Oo. Uban na dali. Mariora man itagal kung ano ito. Hi Nika. Hi. Niyam lagi mo. Lagi mo. Oh. Unsa ba inyong toyo? Ay, di alang mi day kay excited naman si makahibaw unsang resulta sa DNA test. Sitting down pa. Ay ka ate. Pero ayaw sa isipa ha nga chismosa sa migda ko ang amo alang kung pananglitan lang ha kung iharas mo ni Sir Philip nga kwaon jud niya si Nika. Di mi mosugot na ami, mosuporta mi ninyo kami.
Yes, Ay, support di man me. ko basta-basta mapakuha, ti. Pero di siya siguro maharas. Kay kung inana mo ganib sa kwartahan siya, ato lang hangyoon gud kay makasabot man siguro si Sir Philip sa atong among side ba. O kita ni sabot man sa taseng side kay siya mo ikuan pero Mahangyo sad siguro na. Kay pila sad ba ka tuig na tong kuan ni Nico. Maupod. mo sabot sa buton lang di na to abot ang mga inana ba pero Dugay na kung inana man gani nangandam naman sa tinuon ta kung sa mitabo lab na. Oo. Aw. Kung inaana di ay, ay mo kabala ka. Kay amo nang bugnoon si Sir Philip. Kay ngano, nagsabot-sabot na maaning Rabia. Yes. Parehas na mo ang height si Kuan Sir Philip. Sus ka usa na to na mo takyanon. Zombie. Ana na to. Bak kita nang takyan mo isang. Nagsabot na sa Diana. Ani am lagi mo sa menyong pungkuan. Kuan ning ani man ko ni siya Sean Mel nika ninyo. Naami diri kay matig-alayon man ninyo og makigamamat ninyo sa matag usa kay ngano, di ba? Na akong gisabot sila si Miss E ug kani sila nga atong unungan sa makahigayon si Shano. That's right. No, that's right. Pagkasulti ni Ami aron suportahan sila. Ay, uli na naamo karon diri di ay. Pero Taysa. Salamat kayo ninyo ha. Murag sa akong hunahuna. Dili anak ni Sir Philip si ate. Bakoy jamo Way laing gisaligan gawat sa akong kagwapo Bakoy jamo Way laing gisaligan gawat sa akong kagwapo Okay, kita gud kaghait ana niya. Mubo ana niya. Pero nak, di ta makasiguro sa DNA na. Nya asa man ni naliwat si ate nga kataas ani niya. Uy dong ninyo. Abi ni mo dong. Nakaon na Ibaw ibaya nga ang kanang inahan ni Nika o kanang kapika sa kinabuhi ni Kailan Sir ka? Philip. Uy, dugang lang ni taliwan. Oh, dili to bonsai ang iyang height. Karon normal. Dili bonsai ang height. Igo ka. Explain. Oh, dili bonsai ba kana bitaw mura bitaw kanang tanom ba nga bisan ganin pwede kita magbonsai diha o kanang saging. Sama rin nila. Spell. Para na Ay, mga bonsai tanom lang ta dunga Basta nga to basarason gay sinika gay sukulta. Diretso. Dili naman sa kubata para basta na lang kuha. Salamat kayo ninyo ha. Ibati sad mo na. Basta Mel, basta kami suporta mi ninyong Oh, andami. tinuod na. 100%. Kay bawat kung saan mo ka pinanggas ni ka. Wala gyud mi pagdura bisan gamay no nga dili sila anak nimo. Sige lang mi. Di man sa Salamat ko. kay ninyo Miss A ha. Di man sa kubata para Hoy, pero day. Kaon ko Oh, kay. tinuod gina day. Nagsabot Dako na naman ba sa ako? ni Kabalo ko mo-decide sa kung gagalingon ba ya. Pero abi nimo siya no, Mel, Nika, kamo diyan ninyo. Santi. Deep inside ba yung taon na mo, Mayroon sa nakasinabot mga mi nila hangin, ni, ano, magila. nakasinabot mi nila ni Miss Iyo nila no. Nag-uol ba ya mi day? O unsay dangatan na ni ato ang DNA test o nimo? Goal kay mi day, ug asa ni paingon ko haon na ka dili na ka na mo ikita day. Relax lang. Pahirig luha ba pahirig gila. Just relax. Dili na goal ko kay ano. Wala ni kauban sa ninyo manglimpyo sa balay nila ni Siano ug ni Mel. Day ni, di ka. Ug unsay dangatan day ha? Ayaw gid ito kasi di ba di mo nga mga ginikanan ha? Gihilakan dito. Hilak na si Valenciano. Goal to kay Kuya. Samtang bita naglakaw mi diri, samtang naglakaw mi diri. Mel, Siano, akong una-una naan ni Nika, unsa jud kay dangatan ining bata unsa intay. Resulta sa DNA test. Kaluoy daw sa bata. Salamat kayo. Magkuwan tissue. Salamat kay hanga. Ate, Kalma lang. Dili ako nagbuol kay nahibaw ko. Yun saan siya paggamit siya, no? diba? Saksi magdili sila. Di ba? Salamat. Sa ako ka probinsyano ning syudad na nimpala nangita og trabaho basin in town og mo asinso apan bisag kung saon igo radyong makakao
kaunom sa usa ka adlaw magsudan lamang og hamon. Dili ko igsapayan pag BIBI sa uban. Matag adlaw naning kamot kay lagi kabus lamang. Kayod buntag udto hapon malipayong lang gihapon. Mupahuway, mupakiyom, magtuplok-tuplok sa cellphone. Wako'y dolyaris, wako'y milyones, bugtong bahandi, gugma sa akong misis. Wako'y kangko, wako'y jamon, way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo. Wako'y dolyaris, wako'y milyones, bugtong bahandi, gugma sa akong misis. Wako'y kangho, wako'y jamon, way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo. Sa akong kagwapo.